Yan na pare. Nangawat kita pinya. Rasahan nga pinya. Naninita ka mo tahat to. Pinyahan. Adun dagko pare man. Man, mga dagko. Kahit atong hinog kun hilaw. Hilaw ka dano. Isot. Isot? Oo. Hilaw, hinog. Hilaw, makakaon. Okay, isot. Ay, wala ko kuhaan. Dako mo di ay. What? Atong unahon. Pero kukuhaon tanga tanan. Seriously, what the fuck are you doing? Babalik ka, diba? Idon, makakakwarta pa kita. Kukuhaon ko idon. Sige, makuha kita. Yo, kano ka mo din he? Uy, Kano ka mo? Ka mo din he? ayaw ba di? Uli. Ayaw. Uy, puli. Nakakapwede. Uli, palug. Manino. Ayaw man nga di. Uy, pulingan ni. Ay, Nagano ka? Mangunguro kami, maapot ka. off naman ako niyo. Ayaw nga di. Hindi ka nang kailangan. Ang tao. Ano pare? Basta dako. Maupay. Pero dako. Kada ako, bubusin kita dako. Sige. Ano ito nga malalaglag? Oh, di ko na naman. Kano ka mo din he? Ay. Aray, wala si uli. Ito. Uli. Uli. Hindi ka nang kilala. Da ako niyo. Ayaw. Hindi magsusumat. Ano, uli. Ito. Tatagang ka na naman sa sungo. Patagan na lang. Ayaw. Sige na. Sige na. Nakapod ako. Wala mo bado. Wala mo bado. Sinauli na ito uli. Uli na. Ano yung pagkardako pa di? Rasahan. Uy, nag-ano ka mo? Bukano yan ito, nay? No. Ato yung angawat! Ato man, ito ang angawat. Ang pinya. Ay! Ayun, dapit. Ayun, ito. Ayun, yan ang gangawat nila. Ha? Sige. Ayun, yan ang gangawat. Ayit. Ikot na daw mo. Ayun, yan ang gangawat dili. Ito. Ayun, dapit. Ayun, dapit. Ito rito, na? Ito. Ayun. Manyad dito at ko dito rito. Yaton. O dede. Dili. Ayun, dapit. Uli. Bot niya mga kagwang naningay na to. Maray ko na matpanyita adin hi. Kana bangin na kadiata din bangin na nandipot la dili. Wala pa di, burabod. Akun. Makayo. Ano, boy. Ayaw ka. Salamat sa Diyos may Pare, tubig. parang mushroom na ini. Salamatin nga lubi. Bakuan. Parang mushroom. Pero marasa. Ito yung hiya. Marasa. Babay ito kay mauwaw na. Babay ito. Yan ako na pare. Gusto na.
Pare, uhaw pa. Anay daw, padi. Pag-unahaw na daw, anay kita. Ay, taman. Ano din mo na burabod? Kung may daradamo patlugod. Anay, gigil mo ko. Liputa daw masalo yun, liputa. Ayaw anay daw mga padi. Ito nga burabod. Kailangan tayo mabili nga. Ay, dala na burabot. Kailangan ko dito. Iyay! Ano itong kayit? Ikaw lang ang burabod. Ano ka? Agad natin kailangan sabihin. Naihi mo ako dito. Ginang ko lang kagad. Ay daw, Wadi. Ikaw ang burabod. Ina. Hadto. Ihi. Iyay. Ay. Diinggit ka mo, Nino. Nakakanto kami dito, nainom kami burabod. Kita ang burabod dila. Boy, nasniyo. Kaya wala ba kininiyo? Asus. Upod diha, upod. Buyit. Pare, sedikit ulit mo na. Okay naman, dapat nakikita niyan ang burabod. Ano yun? Pare, marang ko pare. Ano pa rin ayit? Ano mo man eh? Asya ini pare ang burabod pare. Ha? Asya ini anak. Inuman? Inuman. Ikaw ayit ang namin man? Asya pa ini nagsumat. Hala. Tingap. Agit yan nagsumat. Tingap ako. Tingin nga ayit. Tulog sa ako. Ano ko niyo? Ulo to na ulo. Ulo. Ayat ulo. Mga kasunggab! So, shoutout tayo ngayon mga pre. Okay, shoutout na Han, mga magsha-shoutout dida. Alright. Una, shoutout. Shoutout ako dyan kay Pasok. Unang sala. Shoutout nga pala dyan kay sino ba yun? Sherlyn Pagayanan. Shoutout din kay Erling Consultado, tapos Mayros Consultado, tapos Uy, busa na tira pamilya. Sige. Shout out nga pala kay Brother Alberto Jimenez. Diyan sa Barangay Santa Cruz. Okay. Yun lang. Oh, shoutout. Ako wala akong shoutout. I love you all! Shoutout sa baby ko. Sana all my baby. Shoutout sunod, dali. Shoutout tayo yung matanan. Bye-bye. So ayun po mga kasunggab, salamat niyo pagkulawan namon channel. Hanamon vlog yan ang adlaw, nag-effort mo para makita ng channel. Pero shoutout ngayon han DUET channel. Tagasama rito ya. Shoutout gyapon kan John Rosaldo channel. Shoutout gyap kan Sir Boy Vlogs. Shoutout gyap kan James Stewart channel. Shoutout for you guys and thank you.